Human karon si Ann Curtis humanigawas ang balita nga nahubog na sad ang aktres ug dako kaayog tingog nga miinsulto ni Sam Concepcion, ang rumored boyfriend sa iyang manghod nga si Jasmine. Nahitabo ang maong insidente sa birthday party ni Vice Ganda niadtong March 31, din matud pag giingnan niya si Sam nga, "Why are you here? Who invited you? You're not even classy enough to be here." Gisaway sad kuno ni Ann ang auto ni Sam nga bati ug wa katupong bisag sa karaan niyang sakyanan. Apan kidinay ni Ann ang maong pasangil ug iya gani kunong gipost ang litrato niya kauban si Sam ug ubang celebrities sa party ni Vice. Gani mihagit pa ang aktres nga mismo si Sam ang pangutan-on. Sa tweet ni Ann, start of quote, "Of course I spoke to Sam that night as always. I told him to take care of my baby sister, like any ate would do, but to clarify, I did not say any of those words written in the article." Kahit tanungin niyo po si Sam, even he doesn't know where those words came from. Basta, ang mahalaga Sam and I are okay. End of story, no issue here. End of quote.